everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ako ba ang imong gipangita? Bangag sa ilong? Oy, may armas siya! Oops! Hagba ka lagi! Bangag sa ilong! Magdaligos pagbiya ni Dapita. Kinsam katong tawhala. Mahala to siya. Mingaw kining Dapita. O kampante ko. Kalimpyo na kong pagkahimo. Unsay balita sa gawas, by Sarge? Bay, Misael, gipatay gahapon sa hapon ang gisuon sa ginganlan og alias Buhilas. Unsa? Una bay, among pagduda lagi nga, panimaos to, mo'y tuyo to. Apan, naunan? Kasi masad ang gusto nilang panimaslan. Oh, siyempre, ang nibugto sa iyang suon. Yung sa ato pa? Posible nga si Major Gaspar mo ay mibugtuin eh. Mo na bay, posible kayo. Kasalpahis na gitsag maayo. Mituybo na gid ang sungay sa iyang pagkatimonyo, by Sarge. Kalma lang bay, padas mo galagot, kalma lang. By Sarge, Kinuuna mo ipag-ilas yung kagalingon bay, mauna. daga na sa itong mga kasangga nga gusto na untang magpako. Apan iyang gihunusan o kinabuhi. Maugid bay, sakto gina. Nakabuylo na gid ang kagaw sa iyang kadautan. Pagkampigil mo kanunay si Bayjam, kung mahimo, uyon-uyon na sa mo. Ah, Iya pa karon. May adlaw ra gid unya siya, by Sarge. bay Misael. Naibaw ko kung sinasim huna-huna. Pero kung dili pa mo andam nga mamatay, pues, uyon-uyon lang niya mo. Yan ang kagaw nga Major Gaspar. Daghang salamat sa imong bay magno bay. Iskot kay gintawana eh. Pasensya na. Wa ko ba ninyo aron ta panalipdan mo? No problem bay. Kasabot mi sa sitwasyon. No problem. Agaw na ako sa kinato. Apan wa ko magdahong nga nahimong kagaw na di siya karon. Tungod sa kwarta bay. Taas na kisag ranggo karon bay. Di lang gid unta siya pagkasay po hilabot ninyo by Jam. By Sarge. Kay numero 1 kagaw sa niya ko nga iyang ikaaway. Mao na gipanagsultihan ninyo ni Bay Misael? O bay bay. O bay bay jam. Yun ako nota kay wag kita ikasukol. Lami gyud untay ng sukol ang klasihas tao eh. No body ay. Sug-isug. Mahal yun ta pero sa mati ikasukol po di ba? Oo, mausan lagi. Wag kita daganan bay. Oh, tinuod yun na. Sargot ta, di ba? Bay Sarge. Bisarong musupag ta sa atong kabubuton bay. Hindi kita mo api-api na yung grupo-grupo. Apan, suportahan lang ta ni major problem. Mo na bay jam. Mayo ka, Bay Sarge. Anong dili man nga? Kumusupag ta, mga matay minun ta. Oh, sige god. Na may patawag na meeting. Apil mo kuno ta. Ato lang tambungan para atong masairan. Bay jam. Angay ginyo masayran. Kamas nilig-on ko karon. Kakonektado na ko sa organisasyon sa mga markang dragon. Ang grupo ni Madam Ching ang pinakalig-on karon nga pundok. Tungod kay konektado man kini sa triads nga sikretong nagliho karon sa nasod. Og ako, umaabot sa unya kong leader ninyong organisasyon. Sir Major. Sir. Buwan, sir. Usa nga, manindar naman taon may mineral water sa siras. Bangag sa ilong! Labot gyud kay mo! Kay agawon ko ninyo, by Sarge! Oh, By Jam! may taon may labot yung grupo ni mo taon. Sir, parehas mami nga si Bay Misael, wa mi koneksyon ni mo, human matapos ang panahon sa Ijiki. Mao gyud na, Sir Major. Ako antel po ni Wa pa'y nagpabiling buhi sa mga nibalibad sa kung gusto. Og ayaw gyud ninyong paabuta
Gamay dautan yang mahitabo ninyong duha. Ay, Sir Major. Ay, tao. Ako dili gyud mahadlok ka mapatay. Bisan pa sa akong mga kasangga, nga mao'y akong pasis nga naapil kog sa grupo ni Madam Ching. O kamong tanan nga niya karon dinhi. Magpabilin kamo sa akong mga kamot, isip akong mga disipulo. O kamo, by Sarge, by Jam, kamo ang mamahimo na kong striking force. Uy, naunsa ordinaryong tubig. Ordinaryong tubig. Ordinaryong manindar taon may tubig kadalanan. Sila, mo minimum striking force. Maog yun. Saan naman tao ni, oy? Nayabang na ni. Kawagabay. Muli, be. Karon mong duha, Ah, panuslukon ko ng mga bangag sa inyong ilong mga karahana mo. Sir Major. Unsay status sa imong kaso, Boy Bangag? Murag, takilid ko kay ligon kayo mga ebidensya. O kortahan ang pamilya sa Air Force official nga akong gipatay. Unsa? Oh, mga ka na, Misael. Agaon. Paabot ang giwani nga mahukman. Nya, ipadadayon nga to sa bilibid. Sa nakong bilangguan sa Muntinlupa pa. Mo ba di eh? Mao ni nagkalisod kay wala mo ko'y amungod. Parehas ta. Wa na sa ko'y amo nga mutabang nako. Katuding magbisitahan ni mo nga major gali karon. Ah, di na nako siya amo. Aw, kada tuig noon sa naapata sa panahon sa EGK. Pero karon dili na. Kaya nagpakabuhi na unta ko nga normal. Kadi adto hinoon nga aktibo pa ka nga vigilante. Wa jud ka masunog o wa jud ka bilanggo. Karon hinoon nga nagpakabuhi ka na normal. Ingon niya na kung maunay manungog ang kapalaran, Boy Bangag. Agaw Misael. Malas pud usahay. O kanay buhing kamatauran. Nga dili ginato malalis samtang ni apagitan ining kinabuhi. Oh, gusto kong tabangan ang ginganlan og Misael nga naa karon sud sa bilangguan iha aliha. Daddy Mark, Pangayoon ko kanimo ang imuhang suporta iha. ay Daddy, magkalaong ka ba di ay nga mamahimo ni mo niya siyang maayong hikala, ha? Nagasiguro ako ni Ana. Ilabi na gyud unya kon makautang na siya og kabubot-on nga rekan ako. Dad, Nakita nako nga lahi si Misael sa tanang nailhan ako mga buang-buang. Busa kampanti ko nga magkatabang unya siya kanako. musalik ka sa usalang kaakusado sa kasong pagpatay, Daddy. Iha aliha. I'm sorry, Daddy. Pero ako'y pagsalik sa giingon nimong tao, bisan og wa pa nako siya makita og mahimamat. Mitukar ang kamaldita sa kong anak. Apadahibaw ko, ug unsa siya kabuutan nga rikanako nga iyang amahan. Dili ko magkatugot nga usa na lang unya kaadlaw ni Ana. Usa na sa mga nahimong biktima sa mga durugista o kriminal ang mahalog pinangga kong anak. Maong angay lang nga naagyod ko'y buhaton. Batok nining nagsaka karon og nagsaka nga crime rate nga mugna sa illegal nga drugas. Namalik na gyud sila. Maong alang nako kamatayon na alang sa mga numero unong sagbot sa katilingban. Mga kagaw sila. Hello, Madam Ching. Oh, medyo gaspal. Ha? Ay, kakamustay mo nga paniid intelligent? Wala ba nag-leak impormasyon kung sikin sa kayod mastermind? Sa ambus at ulitiladuhin nilal? Wala nga kabalakyan, Madam. Mm, okay. Basta, saling lang yun ako. Kay ako rin yun ang bahala sa tanan. Oh,
Mayuhin nun, Mitchell. Ako ba lipay ba? Ipasalig ko ninyo. Akong ihurot ug pakita nga akong kinatibuk ang katakos. Ug akong ibaylo ang akong loyalty sa inyong organisasyon. Makana ako gusto ba? Kinyo organisasyon apil man si ikaw ba? Ikaw ka na ikaw blue organisasyon nga nagdala sa Malkadalagon. Oh. Sorry, Madam Cheng. Husto ka. Atong organisasyon di ay. Nga, ikaw, dali. Kita istorya mayo ba medyo gaspal? Matay, laay man. Okay. Sige, muanay ko, Madam. Salamat sa imong pagsalig nga libre na akong makasuro gawas sa sikreto mong mansyon. Okay. Bye, Mitchell, bye. Bye, Madam Cheng. Nisalig na pag-ayo na ko ang Chinese Macau, Madam Cheng. Mangag sa ilong, sa ngadto-ngadto, mahimong magkabisado ko na unya ang tanan nga palakaw sa organisasyon sa mga dragon. Uabot unya ang panahon, nga pasayawon ko ikaw og budots, ibabaw sa kong mga kamot insika ka. Madam Ching! Madam. Kaya kay nako ang magpailawom ug magpaulipon. Apan sa higayon unya nga mahitsas na ang akong mga dagang. Mulupad yun unya ako sama sa usa ka maisog nga dragon. Ug ang kalayo nga ibugwak unya sa akong baba. Maoy muunay sa pagsunog kanimo, Madam Ching! Bangag sa ilong! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.